This is Team Os. And this is Clint of Lumpia Rappers. Voice Production. Usa katambay nga magtambay diha sa talisay ug daghan bumidire magtambay kay tungod dire kay ayahay disko ang hangin nga imong masimhot ug dire nga tambayan dili alimuot maong diri jud me magtambay kay kung walay lingaw makasabotay para magamutay ug pangtagay sige magtagay hangtod bagong tagay kung mga hubog mga tug sa ilang tulay kay para silang tanan mamahuway mauduning buhay tambay na ay kagugot na apoy kalipay pero diri sa tambayan nako sa talisay walay gugot walay away puro ra katawanay Mahuni amo ang kinabuhing tambay kung magkauban grabe nakalipay bisan pamanog walay sulod ang bulsaw sahay pwedeng duolon kung inyong gikinahanglan kung naa kay problema ato ang istoryahan aron mo gaan-gaan kung naami ikatabang tawa lang ninyo sa mga oras nga inyo manggikinahanglan hanga mong mga adlaw kadalira nga mulabay di masabtan di madamada mga panahon nga milabay kay kini kinabuhi karon nga amo ang gilatay medyo laay bisan pamanughayahay kinabuhing tambay nga kasagara makita ko ang adlaw mo salop na kumuitom na ang kalibutan magsugod na ang storya ug kung unsa ba nganong kuangan man ta asa naman sila unya magsabot-sabot kung say plano nga buhaton pero diri asa amo kasagaran baso ang patuyokon pero bisag mga para hubog may dili may mga bastos bay dispitado na mo tanan ng mga daga nga mulabay sa among lugar dili mi iladong mga bugoy bisan pamanog kanunay ning malaoy basta mauna na siya para sa ako anindot ang mag-istambay kung naay baso nga mutuyo kunya hinay-hinayan ng tagay lingaw-lingaw raning amoa dili mi gusto ug away mauni amo ang kinabuhing tambay kung magkauban grabe nakalipay bisan pamanog walay sulod ang bulsaw sahay pwedeng duolon kung inyong gikinahanglan kung naa kay problema ato ang istoryahan aron mo gaan-gaan kung naami ikatamang tawa lang ninyo sa mga oras nga inyo manggikinahanglan Lumpia Rappers. Voice Production. ako ning nasuwat para magpasalamat kay kamo ang hinungdan nga ako ning nasuwat maong sa kanta ibukos nako ang tanan para inyo ning mabatian ug miyuyo nga akong barkada nambag na siya kung na kay problema sama sa gugma ug sani pa basta iduhol lang na siya pero lahira kayo ang sauna o karon kung pwede palang unta nato nga balikon ug ang among tambayan diri kilig sa boundary welcome tanan mga laki manubadit diri may magtambayan kutob sa maarang bisan pa manug usahay ang uban wa nay kalingkuran pero pipila na lamang ming nahibilin ang uban nag-iyahay na og panglupad tungod kay nanarbaho ngadto sa lagyo nga syudad pero kami diri apadayong gihapon sa naandan ug ang among mga kaagi samtang naa pa sila diri permi na kung magdaan mauni amo ang kinabuhing tambay kung magkauban grabe nakalipay bisan pamanog walay sulod ang bulsaw sahay pwedeng duolon kung inyong gikinahanglan kung naa kay problema ato ang